Pati na akong pang vlog. Upgrade. Wala nag-correct. A few moments later. Hi guys! Welcome sa vlog. So karong adlaw guys, nata sa Kalubian. So atong update sa mga kuan. Sa atong mga Kalubian dire kung sa nahitabo. Atong kauban si kuan si Koy. Marvin. So mao patunawlian sa atong kuan guys no, gitrangkas sa tagikan guys. Mahalata man sa tong tingog. Pero umilingaw lagi. Kung imong gugmaon imong sakit, musamot. So ato ning ilingaw. So let's go. So tara guys, ato nang suruyon ang mga Kalubian guys. Kay wala may nabuhat guys, sige may plano. Isang buhaton. Wow! Sobrang init guys, mag-init-init taron kay ato man tan-aw mga damage. Low grow big damage. Mara makita ba? So mao ni mga damage guys no. So let's see. Charot. Ni grabe guys. So kuan day guys, pasalamat dito sa mga atong mga lineman sa atong Suliko, Isamilco, tanan-tanan katong task force kapatid sa to. Sa to. Salamat din kay may siga na in town ang among kuan. Barangay. Silingang barangay. Pero sa ingana guys, pasalamat gyapon kay dako sila og kan, dako sila og trabaho na himo. Bisan pa og sa tawag ani. Bisan pa og mga Pasko to, Pasko gabi 101 ila jong gibuhat ilang trabaho para lamang makasiga atong kuan syudad sa maasin. So salamat inyo guys, atong kuan hero of electricity heroes. So katong kuan mga nanghatag og mga ayuda, mga bugas, tanan guys, salamat ninyo kay nakadawat jud mi. So ang kadto na lamang utangan pamuskuan 5k. So paniabot ang 5k guys katong giingon ni Tatay Digong. So utangan pa sila. Sakton tamo kana sa mo hatag. Dito guys, paabot mi atong 5k dako tong tabang. Samot atong mga naguban jug bahay para silang bahay. Kuan lang bahay na guba na wash out. Adi na wash out na harag. Shout out. Shout out sa kanong Tatay Digong baka naman. Pagkatong mga kuan, mga ginagmay nga nanghatag sa mga silingan, itong mga sa barangay na nanghatag kay kuan, isag nabagjuhan sila, nanghatag yapon sila kay naahan man sila. Nanghatag sila sa mga nanghatag sila sa mga kabos katong naguban ug madyo. So salamat ninyo. Sa tanang kuan, sa tanang lugar nga nanghatag diri sa Sadarlite, samot na sa Liluan sa mga ubang Pacific area nga nagrabihan ug madyo. Dito may pinakagrabe kay ultimo tungaw mapalid. Grabe kusugan na itong hangin guys, mas grabe pa diri Kung grabe diri mas grabe pa dito So giuna dito sa mga kuan, mga volunteers. Sa mga reliefs dito nang hatag. So okay nang naingan na nabagjuhan basta kay buhi. Way nakalas ka pamilya. So matukod pa tanan, matukod ang mga bahay na nangaguba tanan. Pabalik pa na kaysa sa kinabuhi, mawa di na mabalik. So salamat gyud sa Ginoo kay nakaluwas ta. So pamilain. So mano to guys, mano ni ang nahitabo. Mano ni ang damage sa atong Kalubian. So kana guys, ospital na nasdungon. Makita na. Sa una sa upay bagyo, di na siya makita. Ato pala ko pin. Grabe mo ni mga damage guys. Hindi mga potod guys, o mga tumba, mga punggot. Ano guys? Runuya guys. Sus, Nahirig. Napoy nagtuwa ka, kahirigaw na guys oh. Runuya guys. DMD ang damage. Napoy na damage na. Ay, buto.
Grabe guys. Ito guys, mga lubi guys, luja. Ay, shout out ni Roy Victor, Roy Victor. Imong kalubian. Wasak. Nangatumba na imong kalubian oy, wala kay koprason oy. Grabe guys. So guys, nanawagan ko sa katong mga tag-idya aning mga kalubian. Palihog na ko og paggabas ninyo kay hapit na ang ting permit. So makakwarta na po ang DNR. So samtang sa pa paggabas na eh. Sa mga kuan dia, mga operator. So dara naghuwat na inyong kuan kwarta. Dollar. Sana all. So palihog bitaw ko guys og paggabas na kinsa tag-idya nga ni. Nawagan kong balik nga panghatag in taon mo glube para sa mong bahay i-repair. Bitaw kay samtang wa pay kuan, wa pay permit, wa pa nangadyo ang taga DNR ba na. So ato ni paggabas guys kay libre pa. So makalista og gasto. So wa may balak ipagabas ni palata ra ni, una ra ninyo. So, it's your choice. Sana all. So guys, gipis lang ko pa guys no. Omicron na ning hatay na ni, di bitaw joke. Fully vaccinated na ni. Di na mahadlok og Omicron. Popcorn noon lami. Bitaw guys. So kaning mga lobiha guys, atong banabana ani guys no, kaning mga namarog pa. 50% na din maka-survive guys kay na-damage man ang kuan, na-damage ang sa tawag ni udlot. Kung sa udlot katawon pa ubod. Tumusangan ni og balik, naka-damage magsamot. So murag lisod ni mo sa maka-recover. So ano to guys, mo sorry tas lain. Kung sa to yung basta akong damage. Mao na to. Guys, sa katungo pa rin naka-subscribe guys, baka naman subscribe na mo guys. Para makasapi na ta. Hindi tayo joke. So mao ni ang kuan additional nga damage guys sa lain nga part. Sa likod guys oh. Ano guys, mo ni mga damage guys. Grabe sa pikas ni nga kuan, pikas ni nga area. Nangatumba guys oh. Grabe pila ka buok na nangatumba. Grabe na pay bahay guys oh. Naguba ang bahay guys. Bahay sa lulo. Grabe guys, what the heck? Oh my god. Wow. Grabe damage guys. So ang oras guys, alas 9 pa no, pero perting inita na. Kaya wala na mga kahoy guys. Grabe kainit. Alas 9 pa gani. Nga na jud ka kuan, kada kog tabang ang mga kahoy, lubi, tanang kahoy. Parting init kay kuan ay bugnaw, di na bugnaw ang kuan, palibot. Tara guys, yung mga scene guys, ang lupad guys. Terus apa kanim upload ning yati isa ning hinay magdita. So bahay sa kanulo guys, nguba guys. Sa ganahan mo donate guys. Hangin suwat ang GCash sa description link below. Diri na ho. Kaya to Tara. Yes. So guys, parang numi uli guys. For more info. So guys, parang numi uli guys, kay perting inita na guys, alas 9 pa gani. Grabe na kainit. Ba nila pan? Mag-charge pa misla yung barangay. Kaya pa yung sigaw mong barangay. So nagdilaab ng kalibutan guys. Perting inita kay manay kahoy. Oh my god. Ida ng udet. Bantay kang udita kang pagpakita gani ka sa rank na sa ML. Panitan jud kag buhi. So guys, tara mo na to guys. Thank you sa pag tanaw guys sa among barangay. See you next vlog. Ug amping tang tanan. Labi na sa mga katalangban sa kalibutan. God is always us. Kasama na to. Salmo. So, mo to guys. Babosh. Bye-bye.